Wala una mangolekta og basura ang Mandawi City LGU karong adlaw kini samtang gisabutan pa kung asa nga pasilidad mag-dispose ang syudad. Epekto kini sa nahitabo sa Binalyo Landfill sa Cebu City nga midahili kagahapon. Ano ang report ni Nico Sereno? Natambak og napondo ang mga basura kilid sa dan. Pipila kini sa nalabyan namo sa may Lope Zaina Street sa Mandawi City, ingon man sa Dan H. Cortez, pasado las 12 kaganihang udto. Sa ubang bahin, gitabuna na lang una og trapal kay wala pa makuha sa mga garbage trucks. Sa Mandawi City karong adlaw, wala unay collection sa mga basura sa tibuok syudad. Epekto kini sa nahitabong landslide sa pribado nga landfill sa barangay Binalyo, Cebu City kagahapon sa hapon. Ang Mandawi dunay kontrata sa maong pribadong landfill nga adto gipang dispose ang mga residual wastes sa syudad. Karong adlaw ato sang gihangyutan ng mga nasa barangay wa say collection until we finalize kung asa ni natong malabayan ani atong mga basura kay mo accumulate biya ni di sa taganahan na mahugaw kayo ang atong syudad, same with the other LGUs. So atong pangitaan og paagi. Kaganihan nag-emergency meeting ang mayor sa makadagkuan sa Senro, DGS ug Planning Office. Gituki ang mga options pagkonsidera og laing facility kung asa dalhon ang mga basura. Mausab kini ang i-meeting pa sa syudad sa uban nga mga waste haulers ug facility providers. May gitan-aw na sab nga lugar nga temporaryong katambakan una sa mga basura sa syudad samtang nakigsabot pa ug lain nga mga waste providers. Temporary ra ginahadi man ginamahimo ba transitory temporary lang na we have to meet the barangay captain sa insisi nato na kato rin malata ya then naman ang gun maximize ang gun para sa mga recyclable. Nico Sereno, Balitang Bisdak.